Mayong hapon mga igsoon, karon ato na pong tubagon kining usa ka pamahayag sa atong mga kaatbang nga nagdala og pangutana. May tungod sa atong Ginoong Jesucristo kay sa ilang pagtuo sa Kristo tao lamang. Apan kitang mga Katoliko diha sa atong doktrina atong gisangyaw nga si Kristo Dios usab. Matud pa sa atong mga kaatbang, sila nagkanayon, ako adunay nalibgang pag-ayo sanglit, dunay muarag panagsumpaki nga mga pulong ni San Pablo bahin ni Kristo. Siya nag-ingon sa Kolosas 1:15 nga siya sa Kristo mao ang dagway sa Dios nga dili makita, ang panganay sa tanang mga binuhat. Dinhi masabot nga siya binuhat lang, kay panganay man sa tanang mga binuhat. Apan sa Kolosas 1:16 giingon sa in English, for by him all things were created that are in heaven and that are on the earth. Nga sa hubad, kay dinha kaniya ang tanang butang gibuhat. Ug matud pa nila, mao nga nagpasabot gayud nga si Kristo mausab ang magbubuhat sa tanang mga butang. Apan sa Isaias 44:24 giingon usab, ako mao ang Dios ang magbubuhat sa tanang mga butang, nga mao ang nagbuklad sa langit ug nagkatag sa yuta, kinsa ba ang uban kanako. Dinhi klaro kaayo nga ang bugtong magbubuhat mao di ay ang Dios nga Amahan, dili si Kristo. Og nabuhat lang ang tanang mga butang alang ni Kristo. Husaya kini kay nalibog gayud ako. Mao kini ang ilang pangutana mga kaigsuonan. Kay sa unang tugon ang Dios Amahan ilamang gibutangan og mga bawel ang consonant mo to nga mabasa na nga Jehovah. Mao kini ang unang hubad nila sa ngalan sa Dios. Apan sa in English ani Yahweh. Dinhe maglibog jud pud ta kun ingon niini ang masugatan natong mga nga pangutana. Isip usa ka Kristiyano Katoliko nga giatake pag-ayo sa uban nga mga sikta o sa atong kaatbang aron pag bungkag sa atong pagtuo ug sa doktrinang Katoliko. Mao na nga kung dili kita makatubag niini, moingon dayon sila nga napildi ang mga Katoliko kay di gayud makatubag sa among pangutana kuwang sa pagtuon. Og kung tubag usab kita apan sukwahi sa tumong sa ilang pangutana, moingon gayud sila nga ang Katoliko magpataka na lang magtubag dili sibo sa pangutana. Mao ni mga kaigsuonan atong tubagon. Sumala pod sa gipahayag nga tubag sa atong Santa Iglesia Katolika. Giingon dili kini lisod nga husayon, diha sa pagkatao ni Kristo siya binuhat. Apan ang nahasulat si Jesus nga Nazaretnon, tao nga gipamatud-an kaninyo sa Dios pinaagi sa katingalahan ug mga kahibulungan. Buhat 2:22. Og kining iyang pagkatao sumpay pa ni San Pedro nga kining Hesus nga gilansang ninyo sa krus gibuhat sa Dios nga Ginoo og Kristo. Buhat 2:36. Nene mga igsoon, maaninaw nato nga diha sa pagkatao ni Kristo siya gibuhat nga Ginoo og Kristo. Apan
Maayo usab nga atong timan-an mga kaigsuonan nga siya usab usa ka magbubuhat gayod sumala sa gihapong wali ni San Pedro. Siya miingon, gipatay ninyo si Kristo ang magbubuhat sa kinabuhi. Buhat 3:15. Ug dili kay kanara mga kaigsunan nga kaso nga si Kristo gipaila nga magbubuhat sa iyang pagkausara sa amahan. Gipaila nga daan ni San Pablo nga ang Dios mao'y magbubuhat kay ang tagsa-tagsa kabalay gitukod ni bisan kinsa, apan ang nagbuhat sa tanang mga butang mao ang Dios. Hebreo 3:4. Busa mga kaigsoon, tin-aw nga ang magbubuhat sa tanang mga butang mao ang Dios. Karon sutaon nato, kung may mabasa ba kita nga si Kristo gipaila gayud usab nga magbubuhat sa tanang mga butang? Ani ang mga igsoon, sa gipili kitang daan sumala sa tuyo ni Kristo, ang nagbuhat sa tanang mga butang sumala sa kabubuton sa iyang sumala sa pagbulutan sa iyang kabubuton. Epeso 1:11. Atong nasayran nga si Kristo mao gayud ang buhi nga pulong, nga siya mao ang nasuluban sa panapton nga natina sa dugo. Busa si Kristo mao gayud ang pulong, ug nga atong mabasa sa San Juan 1:1-3. Sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa himaya. Ang himaya ingon nga bugtong anak sa amahan. 1 Juan 1:14. Apan wala ka na magpasabot nga kung sama pananglit sa puthaw, nga kung ang puthaw purmahon og martilyo, mawala na ang iyang kaputhaw. Puthaw gihapon siya. Kung ang Dios mulugway sa kinaiya sa tao, wala magpasabot nga nawala na ang iyang pagka-Dios. Busa mga kaigsuonan, kanang gibasa mo sa basahon sa Ezekiel, kana repirado ni Hari Tero nga mapahitason, busa gisaway siya sa Dios nga ikaw tao, dili Dios. Wala ka nailabot ni Kristo mga igsoon. O kanang imong gibasa sa Numeros 23:19, mao'y gitandi sa Dios ang iyang kinaiya nga dili siya tao nga magbakak. Ang Dios dili tao nga magbakak. Busa wala kini labot sa hitabo sa inkarnasyon nga ang Dios nagpakatao mga kaigsuonan.